ato ning importante nga ini usa ni kapare na manindot nga dunay pare yon mayo gani nga kaning atong pare karon nga nagpadaan ni sota mo anhi dinhi aron masukot siya dili kay ako ray masukot siya sad masukot gay nagpangita ko og usa ka pare nga masukot mantigog yung motubag mapa all right dili sama sa mga pastor ng protestante na hangyo ni mo nga patubagon motubag paanion mo ani all right ang pangutan na kayo nga type gyud attorney ani ay usa ka pare nga sakop sa Archdiocese of Cebu na si Father Fran D. Villegas. Salamat na dunay pare na may salmot na. Na may pasupot siyang komentaryo sa imong gipahayag na pagsupak aning panudlo sa ubang kaparian o mga obispo kanang pag-ingon na kanang gingon nga God died literally. Nga ang Diyos namatay gyud sa pagkatinood literal po literal namatay. Supak siya. Kaya akong gipahayag na. Sumatod pa sa inyong komentaryo. Okay. Ako, madali on ta. Kining, God died literally. Kanang literally sa tupan, litra po litra. Sa sinultir po, litra po litra yun. Patay yun. Word for word. Pasumbing eh. Word for word. Okay. Maayo ka ni Father Villegas Maminauron. Ako nang nabasa, makadagan ang Catechism of the Council of Trent. May numulo ka mong kanunang namino, ang simbahang katoliko nag-explain, nagpahayag sa pag-ingon, na kanang gingong God died, ang meaning niya na matulpakit. Diba niyo? Wala na akong madaang kopya sa kung ako may dao, sunod, Domingo, lalong kukupya. Ang meaning niya na mao na kining ang lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo o ang iyang kalag. Kitaw man siya. Nagkabulag. Mao na ang meaning sa God died. Dili magpasabot nga ang God mo ay naday. Ang meaning matupas Council of Trent, the man's, the human nature of Christ separated from his soul. No? Kanang separation, panagbulag sa iyang lawas o sa akalag, mao na'y died. Dili ang pagka-Dios mo ay naday. O gani, timane, muro magmiyagin Domingo, di man eh, giklaro yun, nga, the divinity of Christ was always united to His body in the sepulcher. And always united to His soul in limbo. Unsay pong sa Iglesia Katolika, pinagis Council of Trent, nga ang divinity ni Christ, ang iyang pagka-Dios kanunay nahiusa sa iyang lawas na gilubong o kanunay nahiusa sa iyang kalag na dito sa limbo. Kanunay nahiusa, namatay ba? Wa! Kasimple na, Father Villegas. Very simple. Please come for the sake of our thousands of people listening to us. You come to this upstation. Tingali yung maka-explain ka. Kaya basahon ko, maugin ang ginyon sa Council of Trent. Nga, God died meaning that the body and the soul of Christ separated. That is death. Not that divinity died. No. Ipuno yun. Ipuno pa. Nga, the divinity of Christ, sa ito pa, ang pagka-Diyos, was always united to His body. Wa mamatay. And always united to His soul in limbo. Wa mamatay. Ngayon mo kang mamatay. What kind? How will you understand that? Muna, Father Villegas, niya, kay, dili ka maanay din eh. Maso-so, wa kanunay. Kinang, mamayo magad. Sa atong apostolado, kay,
palo taon man ato ang panulo sa simbahan. Bahala na masuso ka. Ma, ito na masuso. Di kay suso bago. Suso lang sa pulong. Figurative na figurative. All right. Ako na na-explain nga sa usa ka page niya nang kining chapter sa God Died na ay na ako na-explain. Gi-explain na nako ang subjective truth of ontological truth. Dili na ako balikon. Balikon ko na pag-explain. O mao nang iyong baruga na, explain ko na. Pero naklaro na ka na sa pag-ingon na the divinity of Christ was always united to His body in the sepulcher and always united to His soul in limbo. Kanunay na iusa, awa mamatay. Kastila na. Simple. No, ano ya? I watched the video of Attorney Bacalson. Matul pa sa baba mong pare. With all due respect to him, I disagree. Simply because he has confused, as usually the case, the concept of persons and nature. Sayo. Nakasabot ko kung say person o say nature. What makes a person person is his intelligence. Na? Dili kay nature. You may have the nature of, you may have a nature of a brute. Pero, wa ka lang magpasabot ka person. Misunderstood niya. Mas maimuan niya siya. Manindot ka doon yung pare. Mo-explain. Mo-explain. Okay. May nomlo ko sa akong nanasoy. Dito sa convention sa Catholic Faith Defenders. Sa Osame City. Taghan me. Mo-duls kinindos to. Ikan sa Bohol, ikan sa Leyte, ikan sa Bohol. Ang usa ka speaker na mo, Ubispo, taga Bohol, is Vidi. usa sa mga speakers. O ganyan, ngayon siya, inbakasabot siya, mas binag-o karon, modern ba? Ang tanan, maluwas. Dili-ig sa payan o unsang reliyon mo. Mao ka na kuno ang binag-o. Modernism. Nga naa ka na sa pahayag sa Vatican II. Swerte nga. Nadaan mo? Nagdaa ko sa 16 documents of Vatican II. Hinatag to Cardinal Rosales. Napiksan na ko, natagaan ko. Alright. Naninod, nagdaa ko. Pag iwang ganyan nga, kaluwasan, sinong San Relio na, nakuha. Sige, sa tabi. Kab ko sa kining Lumen Gentium, usa sa 16 documents. Giklaro man diha. Giklaro man Iglesia Katolika, ha? Nga naaro nag-journey sa kalibutan ang maong tinuod og nga ang tao nga nasayod nga ang Iglesia Katolika kahimanan sa kaluwasan apan di magpasakop, di maluwas. Ug kadtong naa na sa soul sa Iglesia Katolika bandi muluhotay mulugwa di maluwas. Inako bisap tanawa akong gibasa lahi mang imo gisulti. Prangka mako di mahala nagbubismo ka kay I have to defend the church. Kay kanang na ang Lumen Gentium kanang giasay ko na dili maluwas, that has been the teaching of the Catholic Church from the first year of its existence. Kanunay ka nang nalitok sa mga santos. Nalitok na sa mga santo papa ang laguna. Na? Okay. Usa ka na kadugma of faith. Di man ko manamtam. Kanang binisang manamtam-tam. Managana. You have to defend the church. Bahala na. Maigo ka. Laban lang tang simbahan. Pag-ingon nga ang Diyos na matay, literal yun. Sukol na lang. Nga naman, may Council of Trent. Nag-ingon mga the divinity of Christ was always united to His body in the sepulcher and united to His soul in limbo. Wow, mamatay! Okay. Pastilan. Bueno, Father Miligas, mas maayong niya, Monica. Huh? Okay. We will learn more from you. All right.
Of course, the divinity did not die and will never die. But the question ultimately, who died on the cross? Who died on the cross? Nag-ingon ng simbahan. Sa basa, nga, pag-ingon nga God died, ang meaning niya na, nga, the soul of Christ separated from His body. Mauna ang meaning. Wa ka na mag-meaning ang namatay. Wa ka na mag-meaning na kining objectively. Namatay. Salawa. Iklaro. Always united. Always Father Franz. Always divinity of Christ was always united to His body in the sepulcher. And always united to His soul in limbo. Always. Nawa. Nai always nga mamatay. Mayong niya, mani ka, Father. Father Maligas. Maninot ka. We welcome. No? We will learn more. Now, yun siya. But the question, who died on the cross? A human person or a divine person? Kinsa may namatan? Ang tao, mga tao, o ang kining Diyos, ang Diyos ba? Natural. Explain na ang Council of Trent. Ang tao. Unsa po sa Council of Trent, na ang meaning niya ng God died, ang meaning niya na, na the soul of Christ separated from His body. But the divinity of Christ was always united to His body. In the sepulcher. Dito sa lubuganan, kanon ng United. And always united to His soul in limbo. Always yan, namatay? Ayoko niya pagsabot. That is simple English. If one will say it was a human person, anathema, Saint Erasmus, it was the human person, will say, anathema, said, here is it to the honest level. Hindi ka na mo. Imo nang maanatima. Unse pong sa Council of Trent, Iglesia Katolika ka na speaking through the Council of Trent. Unse pong, nga, the divinity of Christ was always united to His body. And always united to His, gipunan, bagay, always united to His body in the sepulcher. Butang ang pag-indi si Parker. Nga, ang pagka-Diyos ni Kristo kanunay nahiusa sa iyang lawas diha sa lubnganan. O kanunay nahiusa sa iyang kalag dito sa limbo. Kaparo na na. Why look for another explanation? That's clear. O ganiya. Kining. O gani. Sulti ko ni mo. Ako kining gipadaang pangutana ngadto sa Korea. Korea. Di matawag og the Supreme, matawag tag Supreme Court, the Office of the Pope. Gipahayag nako unsay baruganan sa mga obispo. Gipahayag nako akong gipatapot. Di akong i-attach ba ang baruganan sa mga obispo pinaagi ni Father Sulpan ba to? O ang baruganan ni Bishop Alo, duha ka attachment. Nangutan ako, unsa tinuod ba kini? Karong maaging Mayo, ikaduha ng tuig, why tubag? Why not answer? That's a very serious, that's a very serious question. So, sige na lang. Okay. Okay niya. Anatema? Anatema ni mong Council of Trent? O siya pong sa Council of Trent, Father Maligas, na the divinity of Christ was always united to His body in the sepulcher and always united to His soul in limbo. Always? Niya always ang matay? Nindot ko siya din eh. Labi nyo, kaya ang pag-testing, cross-examinon mo yan ito. Subject yourself to cross-examination as I will be subject to cross-examination. Kuniya ka. Anatema ni mong Council of Trent.
So we are left with one another, and so it was a divine person, therefore God died on the cross. Iklaro na na. Kung siya po, balay ko mo, Council of Trent, na God died, ang meaning niya na, na the soul of Christ separated from His body. Iponan ba? His divinity was always united to His body in the sepulcher. He's feeling in the sepulcher. And His soul was always united to limbo. His soul was always united. His divinity was always united to His soul in limbo. Lawa. Mao nang meaning. Dili kay inong ang divinity mo. Lalim bagod. Yan ang mapangagpas. Bisa kuha maka-eskwela ang tao. Matupas sa tinisultihan sa pagkuman. Huwag katunog eskwelahan. Makasabot na yun. Nga naman, unsa masabota. Kanang pag-inong namatay, sa tupan nawad-an o kinabuhi. Sa pamilayang meneng. Namatay gali, nawad-an o kinabuhi. Nya, ang pagka-Diyos ni Kristo namatay, ang Diyos nawad-an o kinabuhi. Yan o kanang pag-agos. Even an unschooled man can understand the foolishness of that story. Og namatay ang Diyos, Atunay, dili na na Diyos. Og namatay ang Diyos, dili na na Diyos. Mo lagi. Simple reason ba? Nahunong ang iyong pagka-Diyos. Nahunong. Nahunong. Luwa mang iyong nahunong. Iklaro yun, divinity always united to His body in the sepulcher. And His divinity always to His soul in limbo. Always. Wa mamatay. Unsa may namatay? Matupas Council of Trent. Ang namatay mao nga the soul of Christ separated from His body. Mao nang meanings namatay. Nganong giingon niya na? Aba, pamutan ang Council of Trent. Giingon niya na pagsulti. Alright. If one will say it was a human person, anatema, maanatema dia, maanatema, masikin sa pang, magsulti na, maanatema din Council of Trent, biyate noon. Council of Trent din Council. Anatema, Father Franz, maanatema, kanang anatema sa ito pang masalikway, makundinar ni Council of Trent. Anong makundinan man? Tungod kay niingon ang divinity was always united to His body and always united to His soul. Yung maanatiman yung mong Council of Trent. Father Villegas, think twice. So we are left with one and only choice. It was a divine person, therefore God died on the cross. Giklaro ka na sa Council of Trent. What died? Separation. Separation of the soul from the body. Iklaro, spilling, ina! The soul separated from the body. That's the meaning of death. Dili kay inon ang pagka-Diyos mo ay namatay. Ay, ang pagkatao. Alright. Pero wa, mutubog ang Korea. Mutubog. Akong takip. Attach na ko. Ang baruganan sa mga obispo, pinaagi ni Father Sulpan, o ang baruganan ni Bishop Alo. Sino at gito itas ako? Kung sa may tubag ninyo, nining a serious question na eh. Awa, matubag. Karong Mayo, ikaduhan to. Sige, serious question. Amay, ganabahin ng obispo. Pero Mayo nga, ni ay, sa kapare nga, mga ko, pag-explain ako niya, mga niya. Sunod Domingo, pabuto na to. Okay. Namino. Okay, niya ilang. Another comment of Father Fran Villegas. Laing pahayag niya. I am not really sure whether Attorney Bacalso have a PhD in theology. Pag-arbo ka na. Timani, ang imong pagkadunay PhD in theology, hindi garantiya na mahusto ka kanunay. Balikon mo, ang imong pagka-adunay PhD, dili garantiya na gusto ka karunay. Kadtong obispo nga akong question, dili na pumusulti sa ngalan ba sa taga-Bohol, Espini. Tulo dyan to. Ngayon siya nga ang tanang maluwas gyapon sa San Relyon. Nako,
Mayo sa dong ketong mga delegado sa Catholic Faith. Murag ako rin na kada. So 16 documents. Sige. Bishop. Ako basahon. Nagkadtong nasayod nga Iglesia Katolika mao ang kahimanan sa kaluwasan apan dili magpasakop not a member di maluwas. Og kadtong naa na sa sulod apan di molahutay mubo di maluwas. So the Catholic Church is the only means of salvation. Di lika ang tanang reliyon. Noong saman ni Bishop ngayon sulti. Abay kung siya ang tubag? Suroy-suroy ang tubag. Suroy-suroy dahang sugilanon. Maikog na. Hindi lang nabasag na. Maunang banubag sa mga taong di makatubag? Taga ang kagsugilanon. Suroy-suroy? Alright. Another, I am not really sure whether Attorney will have a PhD. I don't have a PhD in theology. But I was allowed to teach theology in the University of San Carlos. Through, tugutan ko mga makatudlo o theology sa University of San Carlos, tungod kay usa ka arsobispo misuhat sa rector, na kanil si Bakalso, akong recommend, matudlo ang theology. Kaya matud pa niya, akong nasaksihan ang iyang pagdefensa sa simbahan. Pagbasa sa lektor, tagaan ko, English muntang ako, ah, puno ang theology. Nisamot nung akong pagkasayod sa theology, kay magbasa naman ako. Kaya naman magbasa ako. Nisamot nung katon. Tungod sa rekomendasyon ni Archbishop Teofilo Camomo na kaniadto arsobispo siya. Dito man dito si Iloilo si Masain. Iloilo. Kaya usa ka panahon niya na, sa so, wapan na, nag-open forum ni Respirilos, Karkar. Gigastuan niya sa Respirilos, plataforma, tanan, plus speaker. No? Kaya ako'y imbitahon na malubag sa pangutana. Dito saksi ni Uwa. Dito United Church of Christ. Dito ang born again. Tanan, alilain, pangutana. Kani si Senior Kamomot, dili pa siya obispo. Ordinaryo lang siyang pare sa Karkara. Hunong siya. Wow, good, mula ka. Naminaw. Nag-jeep man to siya. Minaw, sige pa minaw. Mota. Wahan, naka-amigo na niya. Motong nisuwat siya sa rektor na patudlo as Bakalso o theology. Atudlo ko apologetics. Natural apologetics. Natural theology. Tudlo ko o dogmatic theology. Manubag. Proseso. Manay pebaw na ko Father Biligas. Wa ko ma PhD in theology. Pero pasaligan ti kao. Ang imong pag-adunay PhD in theology, dili de garantiya nga maustok ka kanunay. Gani ang obispo nga akong gisukot. Matawag ta to. D.D. ko na. Doctor of Divinity. Doctor of Divinity. Imang siya. I also have a higher ecclesiastical and civil degrees. Okay. Dakang degrees. Tukutan ta. But it doesn't matter really. What matters is the official teaching of... No. Unsa importante ang official teaching of the Church in Aquinas and in the Council of Trent. Ang panudlo ang official sa simbahan di na ni Aquinas. Tama sa Aquinas. Manindot ka na. Iyang na-mention Aquinas. Kaya pila na ka-seminarista ang nagsultin ako. Nga kanang Thomas Aquinas gilabay na na niya sa seminaryo. Dili na nailho nila. Gibiyahan na. Naunta. Sunod. Naagyod sa decree. Preparation for priest, future priest. Niklaro nga ako ay nastunan yun. Tunan. Naunsa man seminaryo ko no. Wala naman. Mamalayan ang sikilanan niya. Really died on the cross. Anang really died on the cross. Palihog. For the good advantage of our people, of listeners, come to us. Every Sunday you are welcome to question me on my what I have said, what I have taught, which I am sure I have taught what the Catholic Church teaches.
Sultihan tikaw, Father Miligas, I was not a Catholic before. I studied the Catholic Church very seriously. No priest converted me. It was my reading that converted me. Kami Catholic. Pero wala natin panahon. Daghang salamat sa inyo pagbutalin. Ang sunod Domingo, mag-aabot. Pinag-eskip. Pabuto na ito, Father Miligas. Discussion? Tatumbaro.